and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Unsa to gisulti mo? Awa. Katawa sa. Pag may bongong katawa ko. Nakasuway na pagkagpanagna. Patagna. Wa pa, pero ganahan ko musuway. Kwan, mo ba, kining mahimo mag-uban ng tika sa manalagna nga mitag-an sa akong kapalaran karon. Ha? Sige na, ana. Patag-an na. Basi pa day kung dili ikaw ang gipasabot nga ikapitunibi nga babae ni Miko. Banta. Tara. Ubantas manalagna na. Sige. Uy, sa sunod na lang daing hikayon. May importante ko lakaw karon. Kadita. Kan mahimo pa batang magkita pag-usab? Nganong dili? Niya ako numero o. Tawag ka lang ko. Sige. Palit-paliton ko lang sa niya. Salamat ha. Sige, salamat. Palit-paliton ko lang sa niyang numero, ha? Itagan ko niyang numero. Makontak na gina ko siya, pirmi. Naunsam ko, murag, lipay ko. Lipay ko maayo nga. Nagkita mig usabin ng ana, ha? Uy! Hala! Uy! Natumba si ana! Ana! Naunsam ka? Huwag ka maghinay. Aray, kasakit sa kontiil. Aray, Hala? napahak ang akong tuhod. Wala, mausap yung mga ini. Napahak na kayo ni. Napahak ko. Adi ni pahak ko eh. Napangos lang. Dali bigunit ako aron makabarog gadli. Aray, natumba magkukapaingon ako. Timinga ini. Sige lang, pasiluwa ako. Sige lang, istorya lang ta. Mag-istorya lang ta nga. Nagayang ka. Napatungo ni mo. Istorya lang ta ani. Ha? Ano man, ganahan ka mag-istorya lang ta nga ani? Dili. Sakit. Gi. Barug ko. Alsahol lang ti ka, ha? Alsahol ti ka. Uy! Nawalis ang akong sayan. Pasiluwa ko, nakita mo pa, Piyong ko. Ayaw pagpiyong nga maglakaw. Kay mabangga ta. To, no? Sige. Maghangad ako. Mapandol ka. Ayaw paghangad. Tanawang imong laktan. Day. Pasiluwa ko. Inamigyan ko di paingon si Alden. Anong kalat ba na siyang milakaw? Uy, ana. Wa ba ka itong patag-an sa? Gusto. Posible yun. Na nagpatag-an sa itong tawana. Nabuan ng sa tao na ning tag-antag-ano eh. May mansabog kayong buatik tong mananagnaay god. Inyo yung bay? Natural. Ako gano'n kasutin eh. Amo gining bay. Duta sa? Og, may mag-ibutang na ko ni mo. Yung tuod, nag-alsam di ako ni mo. Uy! Aray! Hala! Aray! Nabundak! Siluwa ko. Misamot kasakit akong tiil. Pasiluwa ko. Wala ko tuyo. Nausa man sad ka, uy. Dali man kayo ka makuratan. Nausa man ka. Kun, pasiluwa ko. May mo bagdili ka mangayo pa sa hilo pirmi. Wa man ka makasaog dako. Aray. Hala? Nagdugo imong tuhod. Tilapan ko niya. Ha? Tilapan ko ni. Uy, ayaw, uy. Usa ka iro. Lain sa no? Kaya di pagbuta sa good. Niyang tilapan na tika. Palitan di kag dambal, ha? Sige. Ayaw lang kaayo pagdugay, ha? Plaster lang o betadine o gapas. Sige.
Og alcohol. Og alcohol. O sige ha, magpalit sa ko ha. Oh, sige. Gwapo man ang taning tawana, pero grabe man ka inosente. Og kakulano niya. Maudi ay nga bituo kaayo siya sa tagna ni mama. Dako-dako ko kita ron na. Sorry. Dili una ko manag... Oh. Ikaw. Oh, ako. Di ko galino. Nganong niya ka? Magpatagan ka? Naibaw yung kang di ko madutanan ng imong pagpanagan. Iwa mo kumutuon ni mo. Oh. Anong katawa mong ka, madam? Tungod kay kunon sa imong gisulti. Dili mao ang naas imong kasing-kasing o hunahuna. Kana. Mo na imong puhunan. Ang kamaayo ni mong manulti. May kay kang muatik og mga tao. Ambeng imong pad. Ambe! Oh. Oh, niyaw. Ay, nagbuluta. Ha? Saramsab ko na yung nabasa mo sa kumpan, ha? Unsa? Yaw mo na siya. Unsa mo ta? Ay, kay palabi. Why, komidya. Ha? Niya na siya. Kinsa ang ni Ana, ha? Ang ika-29 nga babae sa imong kinabuhi. Duol na siya sa imong nahimutangan. Ayaw pagkatawa, kay kauban siya sa labing suod mong higala. Unsa? Ang panyo. Ang panyong puti. Siya ang yawi paingon sa ika-29 nga babae sa imong kinabuhi. Unsa? Gusto na eh. Di na ko pahimadi mo. Kinahanglang mahibaw ka sa imong kapalaran. Oh, unsa ning mong pad? Kikanom din yung kumpad. Gubot pas lukot. Eh, gusto na eh. Gugma. Gugma ang imong kamatya. Usa? Gugma yun? Imposible, ana. Dakong imposible. Dili mo na mausab ang imong kapalaran. Gugma ang imong kamatya. Kana ang di mahitabo eh. Mas mamatay po ko sa bukog spot-pot nung kang mamatay ko tungod sa gugma. Ayaw pagkatawa. Ang sinyalis miabot na. Miabot na. Uy. May kuro ka mo guna, madam. Mura magkag nagkuryentihan. Puti. Puti ang nakita ko. Si puti. Bra nga puti. Sige. Katawa. Bugal-bugali ko. Pero miabot na ang babae nga mupahilak kanimo. Sab ka, madam, oy. Sobra naman sa nang imong tagna. Ako ang mupahilak og babae, madam. Og dili kay ako ang muhilak tungod sa babae. Sa una. Pero dili na karon. Nausab na ang badlis sa imong palad. Daghang luha ang akong nakita sa imong palad. Unsa to? Luha gyud. Uy, basig singot. Ahos to. Singot na tungod sa romansa. Sige. Bugal. Pero timan ang puti. Puti ang nakita ko. Bisan pagpuwa, di ko mahadlok. Bisan unsa pa'y buhaton mo. Miabot na ang ika-29 nga babae sa imong kinabuhi. Ang muguba sa imong kasing-kasing. Hey, lamay! Dakong binuang. Ha! Di ko nimo panapian ang imong gipanulte, oy!
Dili gyud. Miabot na siya, Miko. Miabot na siya. Dako ng bakak nang Taas og straight ang iyang buhok. samot. Hilom na ay. Bro, may problema ka, bro. Wa. Yaw ka. Ha? Wa. Giluasan lang ko. Imposible. Ha, imposible. Way taong magkabasag kapalaran. Aray, aray. Uy, pasiluwa ako ha. Pasiluwa ko, naduot ako ang gapas. Okay na. Gusto na. Dili na kaayo sakit. Salamat ha. Ha? Wala sa payan eh. Matabang ko sa mong kabaw nga mapandol ito sa bukid. Ikaw pa ka nga tao ka? Tao mo juga ka? Kabuutan ko di ay nimo. Ha? Ma'am, gina pirming ibalik-balik usultin lula na ko. Basta, makasugat kong tabangon nun, maingon dito akong lula nga. Andoy! Ang pagtabang sa isikaingon ang magdaog swerte sa usa ka tao. Ano? Kinsa man na si Andoy. Ako gud? Andoy mo ko sa amo. Oh, Kung dili masukos lula. Andoy ko. mao ba? Buotan sa di ay si Lola nimo. Mao gyud. Moingon dito sa lula. Moingon dito musulti dito babuntag. Inigpangon gyud ako. Moingon dito sa lula nga. Andoy, pag-ampo nga duna kay mahimo sa imong isig kaingon karong adlaw para mapun-an ang imong swerte. Ana. Mao ba? Oo, Diyos nun kito kong lula. Maayo noon. Onya, kay gitabangan man ko nimo karon. Swertehon na gyud ka karon. Oo. Iniapat sa lula karon na pakpak din to. Nya moingon nga kompleto na og haligi ang imong bahay sa langit karon Andoy. Ana. Oh. Katawa man ka. Doon ay katawanan sa kong gisulti. Wa man. Nalingaw lang ko sa imong lola. Lingam ka niya nga, ako may niya. Nga naman, nakailaday kas kong lula. Oh, karon di ay. Ha? Gikasulti man ako siya karon. Ha? Oo. Tuod no, muram day kong si lula karon. Tuod. Nganong lola man, dili man lolo. Patay naman kong lulo. Usa may namat yan. Nabukog sa isdang put-put lagi. Unsa? Uy, magkamatay di ay na. Oo. Kaya pagkabuntag. Pagkabuntag naman. Nagkaon may pagkabuntag. Niya, pagkabukog niya, gigukod man niya ang iring. Ang among iring. Niya, miyambak mas bitana ang among iring. Miyambak sab siya. Ngunit patay lang duha. Uy, kaluoy gud sa imong lolo. Bitaw? Sige, pauli na lang. Ha? Pabiya ka na nako din eh. Oo, biyaan na lang ko. Kay mula ka umansab ko karon taod-taod. Unya, magkita pagkatag-usab. Tawga lang ko og makakita dayon ka nako. Asam ti ka tawga? Sa akong cellphone. Hatagan ka sa akong number ha. Pinuang. Di tinod ang gisulti sa mga nalagna. Miabot na ang babae nga mupahilak nimo. Ang ikabaing tinuybi nga babae sa imong kinabuhi. Hilom! Hindi ko! Ikaw ito masinggit! Kasi may kundan mo! Hama na pita! Hama na pita! Aha. Di, sundang! Hama sundang ni mo! Kuan. Hama sundang ni mo dapit! Wa. Aw! Hoy, din man ka. Kuan, may gihatdan ko duaan nga babae? Usa. Sa to? Babay? Oh, babae. Kuan, ang babae nga... Ang babae Hunong! nga... Mimigo, kisingkahan ko ni mo. Nasuko ka na ako nga. Mibiya ko din sa bahay. Ha, Mimigo? Wa ko masuko nga milakaw ka. Ayaw lang kong sultihis imong lakaw. Aha? Sige, di na ako musulti ni mo nga gwapang babae ang gikakita ko. Ayaw na lang pag-iskot anang bayana. Dili ko gustong mahibaw kung unsa iyang gisulob. Sige. Di na ako musulti ni mo nga puti ang sinina. Puti. Oh. Puti. Dili ni tinuod. Uy! Mimigo, asa mo ka? Ay, lakaw! Mimigo! Oh, nabuang ni ako, amigo. Nabuang ni siyang problema sa babae. And that's it, everyone.
Stay tuned for the next episodes. Bye!